Di, patantang mo. Ako kay magpatagan ko ba? Ito, mo. Ano sakit mo? Kanang kuan, kanang patol? Patol. Ako kurikong dagan kaayo. Ako kay ganahan ko magbuwan. Next! Next! Oh my God, kay. Ay, ayaw nang. Ay, may adlaw nang lilit. Ikaw, badlongon ka, nag-ayo-ayo ka, kabalo kang way, pupultahan ni ato ang payag dire, kalibunan. Unsa may ato yo? Akong kurikong. Kurikong? Nasa kong bugan dagan kaayo. Daghan kayo, di lang kumuhika pa na, makatakod mo na. Tambal ra akong tambalan kanang ato ra ng tambalan. Dire? Na asa dibilahan nimo nang? Sige na nang alam ko kay sakit. Basin mo rin na dire sa pikas ba? Ana ko leba, alright ba? Pikas na kurikong. Ano kurikong? Langkad. Sakit kaya akong bugan, ulo ba nagkaroon? Agay! Ayaw pag istorya kaya ato na ng hurim-huriman. Baw tabulong, ang bilat. Okay, dara. Dara akong bayad nang sakit kaayo kong bilahan, sige na makapat anang imong uti-uti dia. Uy, adik ka ayo anak. Uy, ila man to. Oy, next. Sana all. Kabaw ko si sakit ani. Nasobraan kag ko ano, turjak-turjak ko. Nasobraan lagi. Kabaw kani may tambal sa imong kuan. Kanang. Nang naman kanang. Wala to sa dito kay maringog ang gagis, mga piste. Dili ba? Kanang. Kanang na makadiri dong. Kanang nagsunod ba? Kanang nagsunod. Pantay kanang naglo nga gwapa nga puti. Oh no! Ibog ko anak niya. Oh. Nagaanti kag 5K ha, pero una lang ti kag 4K ron. Nagaanti kag 5K ingna nga kamatayon ron niya. Nya kanang dapat sundo niya ang imong istorya. Wa na sa imong istorya na ulian na si Inday. Naulian na. Bayad bayad. Kinahanglan tagaan jud ko nimo ana. Nakadungog ko na siya, nakadungog ko. Uy, nabalik man. Nabalik. Wala na, okay na. Day, dara day kani day ha. Saba. Kwarta. Kuyawan man tara di magkatawas ko nimo dong kay kuyawan mo ko nimo magtan-aw dong galit kag storya. Ay, saba. Mat inom. Basta. Ari ko kilid. ibo na yun. Uy, dili tambalin nimo. Dad-an nauli anak ko lang. Next. Basta hapo na to. Inom ka sa istorya. Nakinom naman ako. Di, sa pagkaon mo na ako. Di ang ango. Mura na kong natin kong. Pero mo. Hi! Next! Simple. Unsay ato, ma'am? Kanang nang lidit. Malilit ka na ko ron. Unsa di ay? Tuyo na to. Kanang ganahan ko may buon akong kuan ba unsa akong Sige dam. kanang pamahus ako nang ba. Ang imong kapalaran ka daw. Kapalaran kapalaran. Kabalo na ko. Gusto ka mahibaw? Nga? Nga masinso ba ko puhon? Ana. Nga makabana ba ko gwapo nga kanang Amerikano. Sige. Uday. Makabana ka. O gwapo na aras kigilin. Pero madisgrasya ka. Ha? Mamatay ka. Karong adlaw. Hindi po siya gila na nga. Gawas ni mo diri. Mamatay ka. Pero naada Nang namatay ko lang muna tay paagi anak nang kanang maboy lang ko lang ba di ko gina mamatay lagi nang dagan ba kay ko gusto buhat ulo na nahila ka. wala pa Istir ka na tum. Mo ganayan ko nimo pero isa lagi buhaton ako lang pala nila ko mamatay ihatag inyo jud buhaton tanan nga mga paagi hindi jud ka mamatay. unsay pamaagin Ug may maingon nimo nga tulis hatag ka tanan.
mga ingana ba, for example. Sige na, kulbaan masag una lang. Ay, Di ka mula ba, kasada? Ha? Ang patay ka. batay nga. Asa mo gumagi Di ka maligo! Ha? Patay ka. Asa mo magpawagi na? Hindi ka mangugas! Ha? Patay ka! Anong kailangan kong gawin? Ipasod, Rajud, ha? Sige na. Ipasod? Ipasod. Basta, basig ulo sa basta, ipasod. Ha? Arang nida ka. Ang gitagaan kong 5K. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Natingin mo siya 5K. Nya 4K raman eh. Nya ipasod raman gito. Ako raman gito gaingnan. Silbi ni. Batay ko na asawa mo. Matay ko. Lugos ni. Basag mo liho ka. Mo. Ikaw, basag mo singgit ka. Imuan ko ni gripo na imong kilid. Bantay ka niya. Sige. Ayaw lang. Lugos magka imong gusto. Maura na akong gusto ang imong pagka babae nimo. Musugot ko basta yun ang mafia. Nagabukay ko buhat tunon man. Oo, hindi problema na. Basta dili lang ka mo singgit, nga mo tuman ka sa kong giingon, dili jud ka matigbak kong adlaw. Nilagi ko. Lugos ako. Kaya di kayo, di ko mo kuan, di ko mo dagan. Basta yun lang ko papya. Ano, papya? Sige. Lubos mo na tika. Ibutan akong kutsilyo. Basta mo dagan, ha? Dili lagi. Mauna lagi na siya lagi. Ang karaho na. Oh no! Padung na mo ikitong buo! Dam! Ha! Ikaw lagi to? Kuyawa, buday mo. Dali lang. Dagan ang. Ito. Ato dito? Nang, asa ang ako 5K? Anong 4K raman eh? Ingnan, tika mo. Uya, ako iapas na ako nga. 5K ha? Iapas ka pa doon nga rin. Nagsabot ba ya ta ha? Nagsabot. Asa nga sa kalibo? Dali. Pag sa kalibo. Lagi ba? Nagmandiri. Usap. Oh! Ay, sulti. Ato dito. Gawas na kay. Di ni masin. Di. Ighuman mo anak. Mahuman na ang tanan. Di pa ka makabayad ako. Usa kalibo. Ano yung usa kalibo? Usa man na. Siya pangutan ay. Usa man na. Motor jack na ang buwang. Nakuha pa sa kalibo. Naang. Dilet ay kung ina binuang ra tay mo ang gingon. Siya ay sugo ko niya. Animal. Animal. Ay, ayaw na. Ay, nanay, tungok ba ya? Animal ka kali na lang. Agay. Dara, sugo ka. Agay.